Ratong Ebanghelyo, so kaniyang mamahulay sa taggamay. Anyway, doon ay short homily nga indicated for this celebration. Bisan tuod taas ang celebration karon. Dili ba si Jesus miingon sa iyang mga tinunan kasa, if you love me, you will keep my words. If you love me, you will obey my commandments. Sa pagtuo sa simbahan, aron ipakita sa tao ang paghigugma niya sa Ginoo, mao na ang iyang buhaton mo sunod sa mga sugo sa Ginoo. Apan dili lang na mao ang pagpakita pod sa paghigugma kay si Jesus sa pagtuo sa simbahan, kinahanglan sad siya hinumduman dili lamang sa iyang mga sugo, mga pulong, kundi sa iyang mga buhat. Dili ba kasa miingon si Jesus atong nadunggan manggali sa Ebanghelyo karon, do this in memory of me. Buhata kini aron paghandom kanako. Kining atong sa istorya sa simbahan, mao kini ang Holy Week ang pinakaimportante sa tanang mga simana. O karong simana ipakita sa simbahan ang iyang paghigugma pinaagi sa balik sa mga panghitabo sa pasyon sa Ginoo, the most important acts of His life and His death. Mao nga tingali Mayo na ko'y assignment kay hatag, wala man tay gitabunan ng picture sa Our Mother of Perpetual Help. Dito ko gahapon sa piyesta sa Dahadiot o sa barangay sa San Isidro. Kunya ilang piyesta dito, Our Mother of Perpetual Help, mainahan sa kanunay nga panabang. Kunya dito, nahinumdum ko bahin sa ang istorya sa Our Mother of Perpetual Help. Ang image ato makitan, the icon, is not Roman Catholic in origin. Mailanin nato kay ang iyang design, ang mga Katoliko, Romano Katoliko, mas ganahan kita sa mga estatwa. Ang mga Orthodox o Eastern Christians, mas ganahan sila sa mga icons. Murag sa pagsugod sa simbahan, ang gigamit sa simbahan dili mga estatwa kung dili icons. Kaya ang estatwa dunay danger. Ang danger sa estatwa, mahimo siyang idol. Ang icon dili mahimong idol or less ang danger nganuman. Kaya ang icon imo makitaan, nya dili ka mutuo nga tinuod na siya. Kay lahi ang iyang design. Ang mga tao dagko, ang iyang mga mataling ing usahay ngunana, ang design lahi. It is not supposed to be realistic. Ang image, ang estatwa, more realistic. Usahay ang mga tao mutuo nga ang itsura ni Jesus ay ang pagkamatay, mauna siya. Tungod nga may makitaan sa estatwa. Apan wala may makasabot gyud kung sa ang itsura dito. So the Eastern Christians, even Eastern Catholics they are better off that way. Kanya kining image, Our Mother Perpetual Help, inyong tanawon, ingon panako, dili siya Roman Catholic because it is an icon, drawing. Kanya ang nakasulat, they are Greek letters. And it is made in a Greek way. Pananglit, dunay star, din sa iyang belo. Ang mga paintings sa Mahal nga Birhen sa Orthodox Church o sa Eastern Catholics na ay mga star. Usahay tulo, usahay kanasiya, usa. Yeah, that's about 600 years old. Sumala sa Wikipedia, inyong makitan, it is based on an older picture. And the older picture is known as Virgin Theotokos, or rather, Virgin Mother of God, Theotokos of the Passion. Nahibulong ko kay nganong namay of the Passion sa original. Kanya sa Wikipedia na explanation. Dili ba sa picture ang Mahal nga Birhen kung inyong tanawon, Mother Perpetual Help, inigtanaw nimo kaniya, mutanaw siya kanimo. She looks directly at you. Kanya, she points to her son. But the son does not look at you. The son looks at another to the left. Up to the left. So, ingon sa istorya sa painting, sa icon,
Um, it's like the lady, mao nga gamito niya ako siyang murag introduction for the Holy Week. Our mother is telling us, look at him. You remember ang gospel sa niaging Domingo, ikalimang Domingo sa Kwaresma, kadto mga tao bitaw, mga Griego, miadto sa Jerusalem, miduol kang Felipe, ug miingon, Sir, buot kaming makikita kang Jesus. We would like to see Jesus. Murag, ang mahal nga birhen, miingon siya kanato karon through the image of our Mother Perpetual Help. See, look at him. Look at my son. Look at Jesus. When Jesus, the child, looks in another way. Ang explanation is why it explains why the passion. Ingon sa Wikipedia, that child is really a picture of a child who is afraid. Mahadlok ang bata as he looks to the left. Because on the left, there is a picture of an angel. Duha ka angel actually ang sa Mother Perpetual Help. Usa dire, Gabriel. Usa dire, Michael. Mailhan kay naay letters sa Greek nga mahatag og pangalan. Pero mga ano lang, letters lang. Dire AOG, dire AOM. Ang AOG Arkangelos Gabriel. Unya dire Ho Arkangelos Mikael. Unya tanawon ninyo closely kung unsay gidala sa anghel dire, they are instruments of the passion. Mahinumdum ko sa atong nadunggan sa niaging Domingo. Miingon si Jesus, mga pulong nga nadunggan sad nato karong adlaw sa istorya sa pasyon. Nabalaka ako. Ug unsa may akong isulti, moingon ba ako amahan ayaw ipadangat kanako kining takna? So he is afraid. Jesus at this time in Jerusalem is afraid. Kaingon pa ni San Juan, sa pagsulti niya niini, iyang gipasabot ang matang sa kamatayon nga modangat kaniya. So I think it is good to pray and ask for the gift to be able to see the experience of Jesus during Holy Week. To see Him as He does, as He shows His love for us. Tanawon siya sa iyang pagpaubos. Tanawon siya sa the most important teachings of the Lord did not come through His words. They came through His actions. Well, more important teachings usually come through actions. Mao na tingali ang grasya ang atong pangayon through the intercession of the Blessed Virgin, that we may learn to see and to understand and to believe more. Ang Ebanghelyo karong adlaw sa katapusan is a symbol for us. Sa katapusang bahin, miingon si San Marcos, napikas ang tabil sa templo gikan sa itaas ngadto sa ubos sa pagkakita sa kapitan sa mga sundalo. This is a pagan, not a Christian, not a Jew. Sa pagkakita sa kapitan sa mga sundalo na nagbarog sa tubangan sa krus sa nahitabo. He saw and he understood. So ingon ni San Marcos, miingon siya. So ang kapitan miingon, tinuod gayud nga anak sa Dios kining tawhana. This is supposed to be the result of seeing. Once we see Jesus more clearly, we hope to understand better and to believe in a deeper way.